3, 2, 1. Okay, kung basahon na to sa libro sa mga Katoliko, Meanwhile, Sa atong leksyon ba niya atong naging ba itong aging Sabado na may teksto dito sa sumala sa Pinadayag 14:7. Nagsulti dito nga simbahas siya nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta sa dagat. So katong nga pagasulti nagpasabot to sa sumala sa Exodo 20 nga mangingon na to hinumduman ang adlaw kapahulay aron sa balaan ini. Nung adlaw magbuhat ka, buhaton ta ng buhaton apan ang adlaw kapito mo'y adlaw ipapahulay. Matod pa dito yung anak ko nung adlaw, di ka magbuhat, ikaw, bisan ang imong anak lalaki babae. yes. Imong mga surugoon, mga kahayupan. Ang rason, kay gisulti to, kay gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, ug sa ikapito, mipahulay siya. So, ang pagsimba na nato sa adlaw nga ikapito, mao na timaan sa pagka Dios sa atong kan ba, siya ay sa iya pagka magbuhat. Udi ako pangutana, kanang nagsimba ba sa lain nga adlaw? Labi na sa kanang uban nga nagsimba sa adlaw nga Domingo, Dios pag po na ilang gisimba na. Okay, so manindot kayo ang pangutana, ang nagsimba silang adlaw kang ikapito kung Sabado, ang Dios magyud may unang nagbalaan. So kung musimba ta adlaw, ang Dios atong gisimba nga may nagubot sa langit ug sa yuta. Ang pangutana, kung musimba laing adlaw o kanang nagsimba laing adlaw, ang Dios may ilang gisimba ang tubag dili. Nga naman, tungod kay kung basahon nato sa libro sa mga Katoliko diha sa Catholic Faith Defender Apologetic Course Manual, nag-ingon sa page 66 sa ika number 7, ingon diha nga si Daniel nagsulti sa Daniel 7:25 nga dunay musulti dautan batok sa halangdon ni Amot, mga pagpasipala batok sa halangdon ni Amot, paluyahon ni ang mga balaan o buntugon ni ang mga balaan sa Dios ug maghunahuna siya sa pag-usab sa mga balaod o kasuguan ug ihatag kini kaniya sa iyang kamot sulod sa katunga duha ka panahon o sa katungas panahon. Ang ilang hubad dito sa mao nga libro sa ako nang gihisgotan ka kanina, ang Santo Papa mo ikatumanan kay siya mo'y nagbalhin sa kasuguan pagsimba nga gikan sa Sabado ngadto sa Domingo bisan sa pagkabalaan. Subuti pasabot ang nagsimbag laing adlaw dili ang Dios may gisimba kundi ang Santo Papa. Matod sa ilang libro. Unya ang kanang naapot ubang relihiyon nga nimbulag unta sa Katoliko pero nagdomingo rin gyapon, wala lang sila kahibalo nga ang ilan niyang gisimba ang Santo Papa. Pirti lang tawag-tawag nga Lord, Lord, Hallelujah, Praise God, Amen. Pero ang ilan niyang gitawag nga Lord ang Santo Papa. Nga naman, Doktrina Kristiyana page 33. Dito sa Libros Katoliko, ang tawag Doktrina Kristiyana, nagkanayon. Unsay Santa Iglesia Katolika, ang tubag. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga ning ila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Kristo Siyota. So kay gituuhan man nila ilis ni Kristo Siyota ang Santo Papa, unsay sugo Santo Papa tuwa sila ni sunod. Manang nahitabo karon. Manang nahitabo karon nga ang nagsimba sila sa laing adlaw, ang ilang gisimba dili ang tinuod nga Dios, kundi ang ilang giilis-ilis sa Katoliko ni Kristo nga mao ang Santo Papa kay siya na nagsugo na sumala sa ilang libro. Salamat kayo, Der.